Yang power on off na dari silang. Oh my god! Yun. Nisiga. So hello mga kalagan, it's me again ang taong laagan Cavs TV. So for today's video mga kalagan, no, na ako i-unbox. Kung bago pa sa akong channel, palihog lang sa pag-subscribe o i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong video nga akong i-upload mga kalagan. So, sa dili pa nato sugdan, intro sa pasok. So balik ta sa ako ang i-unbox mga kalaga, no. Gahapon na inaabot nga package gikan sa Shopee. So actually naablihan na nako siya, na unbox na nako, pero ako alang i-review karon. Wala ko kahigayon og video gahapon kay tungod ani maglisod ko og lihok disgrasya sa motor. Minor gas-gas, may gani naka-helmet ko, so importante jud kayo ang helmet. Kinahanglan mag-helmet kita kanunay. So mao ni na-unbox na ko gahapon mga kalaga, no. A18 folding drone. Mao ni yang sudlanan. Hindi ko yun. Na siya ay gumitanan. Kaya na siya ay manual. Di lang ko kabasa kayo sa yung manual mga kalagan, kay ininsik ay upat kabok nga support sa iyang palapad mga kalaga, no, para safety. Yan ay pakapin duha kabok palapad. USB cable. Yan ay gamay kayong screw. Unyang iyahang remote control. Wala siya. Iyahang power on button. So kinahanglan pa ni siya palitan og battery. Pila dugay ka buok. Yun. 1.5 volt nga double A ang battery nga angay isoda ni battery. So naidha ka buk battery mga kalaan, no. Nya ang drone. Ano ba? Folding. Tapos siya ay plastic. Ano siya forma. So kini nga akong ipakita ganina mga kalagan, para ni siya sa dere. Aron maprotektaran ng iyahang palapad. Ini siya. Asi suga. So dili pa ta ka-testing ani mga kalaagan, kay low kahiba or naaba ni sud battery o wala. Suwayan. Ay slot, kining slot aris lalong. Yang power on off na dari silang. Yun. Nisiga. So na siya suga dari sa atubangan duha. So na siya suga duha ka buok ni. Nya iyahang kamera. Ano siya?
gaan ra siya, gaan. Dili siya bugat. Gaan ra gid siya. I don't know kung camera ba dugoy ni. Wala ko kahibaw. Kini siya. Murag camera. Di ko sure ha. So, yun. So dili pa ta ka-testing ani mga kalaagan kay walay battery ang ako ang kini yang remote. So update lang ko ninyo kung makapalit og battery kung unsaon ako pagpalupad. So lain nga vlog, lain nga video na sad. Nindot kay siya sudlan na ano. Kay kuan siya rubber. Yang sudlan na. Rubber siya, rubber nito. Nindot kayo. Nice kayo siya kay rubber gid ba. Safety ang drone. Yun. So maoro to yung ako ang gipakita ninyo mga kalaagan. So mabilisang vlog lang. So update lang ko mga kalaagan kung makapalit kog battery niya ato ang sulayag palupad ang ato ang drone. So maoro to. So keep safe sa mga nag-rides, ride safe. Peace out.